Bisan sa kapakyasan, gipasaylo mo ako, O Diyos. Daygon ko ikaw, ipangga mo ako, matod sa pulong mo. Bisan sa kapakyasan, gipasaylo mo ako, O Diyos. Daygon ko ikaw, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw. Sa bisan asa pangalan mo ibayaw ko, labihan ng grasya mo, nagikahatag ka na mo. Pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw. Ang ipangga mo ako, matod sa pulong mo. Bisan sa kapakyasan, gipasaylo mo ako, O Diyos. Daygon ko ikaw, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw. Sa bisan asa pangalan mo ibayaw ko, labihan ng grasya mo, nagikahatag ka na mo. Pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw. Sa bisan asa pangalan mo ibayaw ko, labihan ng grasya mo, nagikahatag ka na mo. Pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw. Niagi nga semana, malipayon kay ko tungod kay mawang panahon nga ni-graduate ko sa ako nga masteral sa CGST sa Banilad, and nag-eskwela ko ni ana mga dulaan sa 5 ka tuig. Ang ako mga kabatch nga ning graduate, nag-eskwela sila mga 7 ka tuig or unom. Pero ako nabantayan while nag-eskwela ko, dili sayon, dili lalim. Tungod kay daghan kay mga pagsulay, say mawaan og gana sa pag-eskwela, mawagtangan og gana sa pagpadayon. Apan ako nakita nga din kung muundang, kung anhirat ta kutob, then di kita mahuman. Ako makita sa kinabuhi sa bisan sa mga tagsa-tagsa ka mga athlete, sa mga runner, sa lumbadagan, sa bisan asa nga aspeto sa bisan kinsa nga mga athlete. If mohunong sila dihang dapita, wala sila ma-expect nga naa sila malampos tungod kay nihunong sila. Sama sa akong pag-eskwela, di ko moingon nga malampos ko, mo graduate ko kung nihunong ko. Ingon ana po na siya sa tagsa-tagsa sa atong kinabuhi. Di malikayan nga naay mga problema, naay mga pagsulay, while naglawig kita niini nga
kinabuhi na ay mga balud sa kinabuhi, na may mga unos, na mga pagsulay, kana mga problema, mga kasakit, maabot ang mga balatian, maabot ang mga away sa relasyon, maabot ang bisan unsa nga mga tan-aw na to bati nga mga panghitabo sa atong kinabuhi. And then daghan sa mga tawo hilabi na sa mga Kristohanon. Ako makita nga naa mga Kristohanon pod. Di man to makaingon nga ibasol na to sila tungod kay normal na siya sa kinabuhi sa tao. Nga daghan sa mga Kristohanon, ni bisan mga Kristohanon kay muundang jud sa pagpangalagad, muundang sa pagampo, muundang sa pagbasa sa Biblia, muundang sa ministry. Ang rason tungod kay kapuyan sila. Ug mao nang gusto nako ipasabot sa matag usa, hilabi na sa atong pagtuon sa mensahe sa Ginoo. Unsa man kay unsay katuyuan sa Ginoo ngano gitugutan niya kaning tanan. Ang atong mensahe nagapadayon kita sa libro sa buhat. And then atong pagahisgutan diri sa buhat 18 bersikulo 1 hangtod sa 22. Og mao ni siya ang kinalasan nga mao ni siya ang kinalasan nga lugar sa second missionary journey ning Pablo. Og atong hisayran diri unsa ang mga panghitabo, unsa ang nabati ning Pablo, unsa ang mga pagsulay, unsa man ang mga nipugong sa iyaha. Ato makita diri nga din naabay katuyuan ang Ginoo, naabay plano ang Ginoo. Unsa may gibuhat sa Ginoo sa panahon nga ang iyang mga kaanakan or ang iyang anak nga nag-antos or puno sa problema. Atong basahon diri sa bersikulo 9 o bersikulo 10. Akong basahon diri nagaingon, buhat kapitulo 18 bersikulo 9 nagingon, usa ka gabi ini ana pinaagi sa panan-awon ang Ginoo miingon kang Pablo, ayaw kahadlok padayon sa pagwali kay ako naguban kanimo. Ato makita diri nga diin ang gisulti sa Ginoo kanila nga pulong ayaw kahadlok panduha padayon pangtulo ingon ang Dios kay siya naguban kanunay. Sa dili pa kita magtuon sa mensahe sa Ginoo, ato ang yuon ang Balang Espiritu Santo nga diin mo'y mag-aabli sa atong tagsa-tagsa kauna-una kasing-kasing nga atong masayran, masuta, masabtan kung unsa ang mensahe sa Ginoo kanato tagsa-tagsa nga naminaw karon. Magampo kita. Labing gamhanan og balaan namo nga Dios. O Dios, ikaw o Dios mo'y halangdon sa tanan, tinubdan sa kinabuhi, tinubdan sa gugma, sa kalipay, sa kalinaw. Ikaw o Dios ang tinubdan sa tanang butang. Nibisan Ginoo ni ini nga panahon nga magtuon kami sa imong mensahe. Tuguti o Dios nga ang imong balaang espiritu kanunay Ginoo mag-aabli sa mong tagsa-tagsa kauna-hunag kasing-kasing. Kuha ang tanang babag nga diin among masayran, among makuha pag-ayo Ginoo kung unsa imong kabubuton o unsa imong mensahe nga imong ipaabot sa tanan nga imong mga kaanakan nga naminaw karon. Tuguti o Dios nga naa kami kasing-kasing nga andam Ginoo. Andam maminaw ug andam Ginoo mo dawat sa unsa man imong pagbadlong pinaagi nga naay uban sa gugma o pag-atiman. Tuguti o Dios nga amo kining madawat o maaplikar sa among kinabuhi. Dalaygon ka sa walay katapusan sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. So ang ato nga mensahe, atong hisgutan ang kaning kapitulo 18. Akong paghisgutan, atong pagasugdan nganhi sa bersikulo 1 nagaingon, humani ini mibiya si Pablo sa Atenas og miadto sa Corinto. Didto gikatagbo niya si Aquila, usa ka Hudiyo nga natawo sa punto nga bag-o pa lang nga miabot gikan sa Italya kauban sa iyang asawa nga si Priscilla tungod sa mando ni Emperador Claudio nga papahawaon sa Roma ang tanang mga Hudiyo. Miduaw kanila si Pablo ug tungod kay managsama man ang ilang pangita nga mao ang pagpamuhat og mga tulda, mitipon siya pagpuyo kanila aron mag-uban sila sa ilang buhat. Bersikulo 4,
Matag adlaw igpagpahulay nakiglantugi siya sulod sa sinagoga aron pagkabig sa mga Hudiyo ug sa mga Grego. So ato makita diri sa bersikulo 1 pa lang nga si Pablo gikan sa Atenas ginahisgutan sa kapitulo 15-16 17 mga pipila ka mga kapitulo ato makita nga naadto siya sa Athena ug mao ning panahon na nga niadto siya sa Corinto. Ato makita kaning lugar nga Corinto is grabe ni siya ka ngilngi, grabe ka ngilad tungod kay bisan gani sa lugar sa Corinto naa sila gitawag og Dios sa pakighilawas or Dios sa kabastusan or Dios like naa siya Dios ngayon ana. And then daghan sa mga naa sa Corinto hilabi na sa mga babay kay mga babay nga bayaran. Tapos daghan sa mga lalaki, nibisan mga lalaki nga nakadungog sila sa kamatuoran, mugamit sila sa mga babaeng bayaran and then ilang ipakita nga nagsimba sila sa Ginoo pinaagi sa ilang gibuhat. Grabe ka laway, grabe kayo ang pamaagi ni Satanas sa pagbitik or paglinlang sa ingon ani nga klase nga pangbuhaton tapos gihimo nga murag pagsimba sa ilaha nga Dios. Ug ato makita diri nga diin grabe ka ngilad. And then mao ni siya ang lugar nga giadtuan ni Pablo. Wala siya niingon nga nasayod ni lugar. Apan usa siya ka estranghero ni lugara miadto siya, nakita niya nga mao ni siya ang mga kinabuhat sa mga tao. Apan unsa iyang gibuhat? Misulti siya sa mensahe sa Ginoo sa bersikulo 4 ato nakita nga diin matag adlaw ang ipapahulay adto siya sa sinagoga nagsulti sa mensahe sa Ginoo og pagkabig sa mga Hudiyo ug sa mga Grego. Sa bersikulo 5 sa pag-abot ni Silas ug ni Timoteo gikan sa Macedonia, gigamit ni Pablo ang tanan niyang panahon alang sa pagwali sa maayong balita. Gipamatud-an niya ngadto sa mga Hudiyo nga si Jesus mao ang Mesiyas. Ato makita diri nga diin sa bersikulo 5, gigamit ni Pablo ang tanan niyang panahon alang sa pagwali sa maayong balita. Ato makita diri nga diin si Pablo usa siya ka misyonaryo nga diin gamit niya tanang panahon nagwali siya sa maayong balita. Kung ato siya makita diri sa pinaka-practical nga aplikasyon sa ato nga kinabuhi, na atay mga kaigsuunan kabahin sa lawas ni Kristo, sa atong mga kaigsuunan sa pagtuo, nga din sila pud ilang gigahin ang ilang tibuok nga panahon para sa pagsulti sa mensahe sa Ginoo. Isip usa lamang kita diha sa pamilya ni Kristo. Nindot kaayo nga diin magapadayon kita sa pagsuporta sa ilaha. Tungod kay kung atong ibutang, kung kitang tanan manarbaho, tapos kinsa naman lang ang musulti sa mensahe sa Ginoo. Pwede man ta makasulti sa mensahe sa Ginoo like adto sa imong trabahoan, pwede man nato siya marason. Pero ang punto nako, naabatay igong panahon nga buntag hantod sa hapon moadto ta sa bisang asang dapita nga magsulti sa maayong balita. Example sa akong kaugalingon. Like adto sa Mactan. Lunes, Martes, Miyerkules, kung wala ako'y Bible study, moadto ko sa mga tagsa-tagsa kabalay-balay. Akong bisitahon, akong agtuon, tapos moadto ko sa ilaha, magdala ko kaning gospel tracts or okay ba sa ilaha nga diin maminaw sila sa mensahe sa Ginoo. Like taga-adlaw, init kayo or naay ka pa silunganan or wala. Like isulti ang mensahe sa Ginoo. And then maabot sa punto pod sa akong kinabuhi nga di man sa ingon nga maluya ko. Pero maabot sa punto nga ganahan kay kumutabang sa mga tao nga akong nakita didto. Like nagpasalamat ko nga diin ang TLCC kanunay support sa ako. And then ang support pod nga magamit ako sa nadawat ako sa TLCC. Ako po na siyang magamit pod nga diin akong i-extend sa mga tao. Hilabi na bisan simple lang kayo nga mopalit kog bugas para sa ilaha para makadungog sila sa mensahe sa Ginoo. Mopalit kog mga dilata para sa ilaha. And then i-open ako ang pulong sa Ginoo. Ako ni siyang ginagamit. Ug mao na nga diin nagpasalamat pod ko sa tanan nga diin padayon nagasuporta. Hilabi na sa ato ang
ministry sa ato ang mission didto sa Mactan. Makaingon ko nga dili siya lalim, dili siya sayon tungod kay maabot sa punto nga sa sige personal experience maabot sa punto nga sige na og tabang usahay ako na po'y wala. So ako na po'y mag-diet og tagpila ka adlaw, and then pasalamat lang po ko sa Ginoo nga naa po'y mga kaigsuon ang igamit sa Ginoo para padayon nga makakaon gihapon. Apan ang punto nako niini nga mensahe, mao ni siya ang practical nga aplikasyon nga ako na siyang nasinati. Like di ko ingon nga mao ni siya ang kaning opinion or theory. No, mao ni siya ang personal nga kasinatian nato. Lahi na siya kung naatay mga kasinatian nga kita joy miadto sa balay-balay nagsulti sa mensahe sa Ginoo, usahay naapay mga tawo nga kaning bastos kaayo nga di mo dawat, usahay anaon pa ka nga kaning kulto, tawgon pa ka nga kulto, usahay kaning di pa nila dawaton ang imong presensya, usahay ikapay sawayon, ikapay mong bati. Like dili siya lalim tungod kay niadto ka, tungod kay naa kay kasakit, na kay kahangawa sa mga tao nga makaduol sila, makadawat sila sa mensahe sa Dios. Sama sa gibuhat ni Pablo nga diniadto siya sinaguga, nagsulti siya sa mensahe sa Ginoo para sa pagkabig sa mga Hudiyo ug sa mga Grego. E din niadto ko nga din magkabig sa mga tao nga wala pa nakadungog sa mensahe sa Ginoo. Mao na siya nga akong kasakit, like nigahin kog oras para sa ilaha. Tapos kani mga tao nga diin nindot unta makadungog sila kung kinsa ang Ginoo. Kani mga tao nga makabaton unta sa kamatuoran. Kaning tao nga maluwas makabaton sa kaluwasan nga gihatag nga libre gikan sa Ginoo. Mao pa ni mga tao nga diin di sila modawat og ila pang himuon nga bati ang tao nga gigamit sa Ginoo sa pagsulti sa mensahe sa Ginoo. Na ako'y mga daghang kasinatian ni ana. Ug ato makita nga dili siya ingon nga shocking tungod kay di man nakausa nga nahitabo lang pud sa akong kinabuhi. Like bisan pa lang high school pa ko, nag-college ko, hantod ni graduate ko na master ko. Mao man na siya normal nga naagi mga ingon ani nga klase nga kasinatian sa lain-lain nga klase nga tao. Pero mao ni siya nga din padayon ta sa pagsulti sa mensahe sa Ginoo ug sa tanan nga diin gibless sa Ginoo. Akong gi-encourage sa matagusa nga diin atong gamiton ang panalangin nga gihatag sa Ginoo pod, gi-extend sa matagusa nga magamit pod mabalik sa buluhaton sa Ginoo. Support your missionaries, support the ministry, suportahi ang inyong ang bulaton sa simbahan. And then ako makita diri nga din sa bersikulo 6 sama sa maong panghitabo, sa bersikulo 6 nagingon sa dihang misupak sila og nagbiay-biay kaniya, si Pablo ilang gisupak, ilang gibiay-biay, iyang giyabyab ang abog sa iyang biste og miingon. Mao ni ang gingon ni Pablo, kung dili kamo maluwas, inyo kanang sayop. Wala ako'y labot, sukad karon moadto ako sa mga dili Hudiyo. Kani siya nga storya ni Pablo, murag nindot pod siguro para sa kuha nga akong i-aplikar. Nakaapan lang kay murag lisod kay na siya aplikar sa akong kinabuhi. Nga mag-share ko sa mensahe sa Ginoo ngadto sa mga tao. Tapos di gid sila maminaw, tapos ako sa naon, sige, kung maimperno mo inyohan na ng sayop. Nindot taon kung ato ani siyang ma-apply. Pero ang kaman sa Ginoo nga diin, wala to gihapon silang sultihan sa mensahe sa Ginoo. And continue padayon nga diin iampo nato sila, atong iampo ang ilahang nga tagsa-tagsa kakasing-kasing. Kung kanunay ka nag-share or sulti sa mensahe sa Ginoo ngadto sa imong mga kauban sa trabaho, sa imong pamilya, sa mga minahal sa kinabuhi, sa imong mga ig-agaw, paryente, sa imong habang kapika sa kinabuhi, sa imong mga anak, sa imong ginikanan, sa bisan kinsa nga mga minahal nato sa kinabuhi o sa mga tawo nga nagapalibot kanato, kung nagpadayon kag sulti sa mensahe sa Ginoo, kung ikaw sa trabahante, nagsulti ka sa mensahe sa Ginoo sa imong mga kauban sa trabaho, kung usa ka maestra, nagsulti ka padayon sa imong gamit ang imong posisyon nga diin magsulti ka sa mensahe sa Ginoo ngadto sa imong mga estudyante. Like dili ingon nga sayon, padayon lang ta sa pagbuhat
sa mensahe sa Ginoo tungod kay kung atong tanawon ang ginahisgutan sa mga mensahe ang kinatibuk-an nga ginahisgutan sayon ra kaayo mangitag rason nga mohunong kita. Mao ni siya ang pinaka sentro sa atong ginahisgutan ni ini nga mensahe. Kung mangita lang tag rason nga mohunong ta, sayon kaayo ta mangitag rason. Bisan pag dili na siya valid, bisan pag dili na valid nga rason, pwede na siya mahimong valid nga moingon ta di nako tungod kay mao ni siya para nako valid siya nga rason. Di na ko moadto tungod kay nag-ulan, di ko mosimba kay nag-uwan ron, di ko moadto di ko mo-attend og Bible study or prayer meeting tungod kay murag naglain akong tutunlan o di ba ka daghan kay tag invalid nga rason nga pwede siyang ma-valid tungod kay tan-aw na to valid siya nga atong himuon nga excuse nga di ta mo appeal, di ta mo join. Like, daghan kayo nga mga rason. O di ba kahamingon nga, di lang ko mo simba tungod kay malain ang ako ang pamilya. Hantod ganus amang ka mo simba. Hantod nga di sila malain. Di lang ko magpakita nga Kristohanon ko sa kauban ako sa mga trabaho tungod kay basin ilaha kong sawayon, basin dili na ko maka-jamming sa ilaha, basin dili na ko nila pakuyogon kung naa sila mga parties. Like, ingon ani ba klase nga prinsipyo ang naa sa mga Kristohanon? Ingon ani ba ang klase nga prinsipyo ang naa sa atoa karon? Like kung ato makita diri nga din ang kanunay nga atong mabantayan nga din mopadayon kita dili lalim dili sayon ni bisan si Pablo dili lalim ug dili sayon para sa iyaha. Ingon gani siya nga again balikon nako. Sige, kung maimperno gani mo or iyang giingon diri, kung di gani mo maluwas ay nako basula ni ana. Inyuhan na ng sayop ug mipadayon si Pablo. Busa mibiya siya didto sa bersikulo 7, mibiya siya didto og mipuyo siya sa balay sa usa ka dili Hudiyo nga ginganlag Titio Justo nga nagtuo sa Dios. Ang iyang balay kasikbit sa sinagoga. Si Crispo nga pangulo sa sinagoga mituo sa Ginoo, lakip ang iyang tibuok panimalay. Daghan usab nga mga taga Korinto ang nakadungog sa maayong balita ang mituo o gibunyagan. So ato nakita diri ni bisan tuod nga nakita ni Pablo nga kani mga tawhana dili magid sila maminaw sa mensahe sa Ginoo. Sige, kung dili man gani mo, kung usik lamang ang akong panahon sa pagsulti sa mensahe sa Ginoo, mangita kog laing tawo nga akong sultihan andam sila modawat sa mensahe sa Ginoo. Ug ato nakita diri nga diin bisan gani ang pamilya ning si Crispo lakip ang iyang panimalay ug uban nga mga taga Korinto mituo og midawat sa Ginoo. Ug ato nang usa ni siya sa mga saysay o unsa ang panghitabo sa rason nga nagsuwat si Pablo og naigisuwat si Pablo og usa ka sulat pod nga diin gi-address niya para sa mga taga Korinto. Mao nang unang Korinto, ikaduhang Korinto kaning mga libro. Usa ka gabi ni ana sa bersikulo 9, usa ka gabi ni ana pinaagi sa panan-awon ang Ginoo miingon kang Pablo, ayaw kahadlok padayon sa pagwali kay ako nag-uban kanimo. Walay makapasipala kanimo kay daghan sa mga taga dinhi ang nagtuo kanako. Ato makita diri nga din before or sa dili pa si Pablo naabot niining dapita sa Korinto sa iyang mga lugar nga giadtuan, nagsulti gyapon siya sa mensahe sa Ginoo. Ni bisan gibato siya nga hapit na siya mamatay. Ni bisan unsa nga klase ang iyang mga kasinatian nga napriso siya, gibato siya, hapit siya patya or ato ma-considered nga patay na bakahato siya tapos ang Ginoo nagbuhat og milagro nga diin mabuhi siya. Like wala ta nasayod kung unsa ang specific nga panghitabo pero ang nakabutang didto nga diin nakamata siya, human siya batua, nakamata siya tapos pagtan-aw niya okay na ang tanan, murag as if nga murag wala lay na hitabo. Pero ato nakita diri nga diin si Pablo ni bati siya og kahadlok. Tan-aw maguna to ni Pablo nga din si Pablo daghan kay siya gisuwat nga libro sa New Testament. Si Pablo grabe kay ni siya kaning biso, grabe kay ni siya kaning makigbatok jud sa mga tao, grabe kay ni siya. Like mao ni siya pagtan-aw nato ni Pablo. Pero atong nalimtan nga si Pablo usa siya ka normal nga tao sama nato mobati og mobati og kasakit, mobati kabalaka, mubatig kahadlok. Apan ang nakanindot niini tungod kay bisan pag unsay nahitabo sa
sa kinabuhi ni Pablo, usa sa atong mabasa niini, ang Dios sa kagabi ni ana mipakita pinaagi sa pananawon. Ang Dios miingon, ayaw kahadlok. Ako naguban kanimo. Ayaw kahadlok, walay makapasipala kanimo. Ako naguban kanimo. Ug hinaot nga din mao ni siya ang ato makita sa atong kinabuhi. Like daghan man kayong rason nga moundang ta sa pagpangalagad, daghan kayong rason nga moundang ta sa sa pag-share sa maayong balita ngadto sa mga tao. Daghan sa mga rason nga diin dali kay ta mohunong tungod kay bati kayo nga himuan kag istorya tapos nagbuhat kag nindot, nagbuhat ka og maayo tapos ang imong nadungog nga istorya mga bati tapos nindot kay nga mohunong sa pag-share sa gospel or sa maayong balita ngadto sa ilaha. Nindot kayo daghan kay mga rason. Pero kanuna natong hinumduman matag panahon nga nagantos ta ato makita nga diin ato makita diri kung unsa ang gibuhat sa Ginoo sa atong kinabuhi. Unsa ang saad sa Dios sa atong kinabuhi. Mao na nga diin ang Dios nangingon nga ayaw kahadlok, ayaw kabalaka, siya naguban kanimo kanato kanunay. Ato makita diri nga diin ana ang Dios taliwala sa bisan unsa nga sitwasyon sa atong kinabuhi. Ana siya taliwala sa bisan unsa nga unos mga balud sa kinabuhi nato. Uban kanato ang Dios. Ana siya. Ayaw kalimot nga naa ang Dios kanunay. Taliwala sa imong mga problema, mga pagsulay karon, mga kasakit, bisan unsa nga sitwasyon nga naa ka karon. Ayaw kalimot nga naa ang Dios. Ang pinakaimportante na atong tan-awon karon, kumusta man ang atong relasyon sa Yaha. Ug mao na nga din sa atong pagpadayon ato makita diri sa dihang si Galio mao ang Romanhong gobernador sa Gresya, naghiusa ang mga Hudiyo o gidakop nila si Pablo. Atong tanawon, versikulo 9, ayaw kahadlok. Tapos sa versikulo 12, gidakop siya. Gidala siya ngadto sa hukmanan. Kung aning dapita makaingon ta nga asa man ang saad sa Ginoo? Ingon siya nga ayaw kahadlok, naguban siya, ayaw kahadlok na siya, tapos humani ana, nagsulti siya sa mensahe sa Ginoo, tapos gidakop siya. Siguro aning panahon na kung kita siguro sa atong sitwasyon, makaingon ta nga, asa naman ang saad sa Ginoo? Abi ba nakog okay lang ang dagan sa tanan? Abi ba nakog mosunod ko sa Ginoo? Wala nay problema. Abi ba nakog mosunod ko sa Ginoo? Makapasar ko sa exam. Abi ba nakog mosunod ko sa Ginoo? Magmalambuo na nga ako ang akuan. Negosyo. Abi ba nako kumusunod ko sa Ginoo kay maayo ko sa akong sakit, di ba? Like naatay gitinguha nga batunan kung nisunod ta sa Ginoo. Like naatay unsa man ganahan ta mo sunod sa Ginoo tungod kay Ginoo siya, ganahan ta mo tuman sa Ginoo tungod kay Ginoo siya, or ganahan ta mo sunod sa Ginoo tungod kay naatay gipangayo sa iya. Ya kung madawat ato ang gipangayo nato gikan sa Ginoo, basin kalimtan nato siya. So ato makita diri nga diin miingon sila kining tawhana si Pablo, kining tawhana nagdani sa mga tao sa pagsimba sa Dios sa paagi nga supak sa atong balaod. Sa dihang musulti na unta si Pablo, miingon si Galio sa mga Hudiyo, kung siya nakalapas sa balaod sa lungsod, tabangan ko unta kamo, apan kay mahitungod man kini sa mga pulong ug mga ngalan ug sa inyong kasuguan, kamo mga Hudiyo ang angay muhusay niini. Dili ako maghukom ni ining mga butanga. Versikulo 16, o gipagula niya sila sa hukmanan. Unya ilang gidakop si Sosthenes nga pangulo sa sinaguga o gikulata atubangan sa hukmanan apan wala kini tagda ni Galio. So ato makita nga diin kaning Sosthenes usa sa mga tao nga diin maoy rason nga diin si Pablo gibutang-butangan og istorya or gidakop. Tapos ato nakita diri nga diin ang hukmanan ingon siya nga diin wala koy labot niya na tungod kay dili man na siya supak sa maong hukom sa maong balaod. Sa balaod man na ninyo, so kamo mga Hudiyo mo sitol ni ana, maghusay ni ana, so ang ilang gibuhat si Sosthenes kay ilahang gikulata. And then kani si Sosthenes ato makita sa unang Korinto 1:1. Si Sosthenes pod mao po ni siya ang tao nga gi-mention pod ni Pablo nga naluwas. So kaning tawhana ato nakita nga basin sa human siya kulataha,
iya nakita ang Ginoo ug midawat siya sa kamatuoran ug naluwas. Siguro nindot pud siguro kay ning panahon nga diin mangulata tas mga tawo nga di mo dawat sa Ginoo tapos atong kulatahon tapos anaon nato nga unsa man modawat kas Ginoo or dili tapos bunog na jud kayo ba until di gid nato undang kulata hangtod nga modawat sila sa Ginoo o di ba nakadawat sila sa kulata pero temporaryo ra na siya nga kasakit ilisan na siya og tinuod nga kalipay dito sa langit pwede man na siya nga pwede ni siya nato nga irason di ba pero hinaut nga dili ingon ani taon nga aplikasyon ang atong buhaton tungod kay brag di na po ni siya pang Kristohanon nga mga buhat. Sa ato makita diri nga diin sa maong mensahe nga humani ini nagpabilin si Pablo sa Corinto sulod sa daghang mga adlaw uban sa mga kaigsuonan unya mibiya siya kanila ug milawig kuyog si Priscilla ug si Aquila paingon sa Syria sa wala pa siya mugikan sa Cenchrea nagpaupaw siya tungod sa panaad nga iyang gihimo. Miabot siya sa Efeso, diin gibilin niya si Priscilla ug Aquila. Unya miadto siya sa sinaguga ug nakiglantugi sa mga Hudiyo. Gihangyo siya sa mga tawo sa pagpabilin didto sa dugayng panahon apan wala siya mosugot hinuon sa pagbiya na niya giingnan niya sila kun motugot ang Dios mobalik ako unya milawig siya gikan sa Efeso. Ato makita kinalasan nga bersikulo sa pag-abot niya sa Cesarea miadto siya sa Jerusalem o gipangumusta niya ang simbahan ug unya milahos siya sa Antioquia. Sa bersikulo 23 ato makita wala madugay migikan siya og miagi sa kayutaan sa Galacia og Phrygia ug lig-on niya ang tanang mga magtotoo. Mao ni siya ang kinalasan nga lugar sa ikaduha nga missionary journey ning Pablo. So ato makita no sa istorya ni Pablo dili siya lalim, dili siya sayon na mga pagantos na mga pagsulay apan himuon nato siyang tanang klase ng mga butang nga naabot sa atong kinabuhi. Himuon nato siyang hagdanan nga din ato makita nga diin mas mopaduol ta sa Ginoo, mas mosalig ta sa Ginoo. Ang saad sa Ginoo kang Pablo nga din ayaw kahadlok naguban siya sa iya dili siya mobati og kabalaka tungod kay naa ang Dios. Tinuod man nga gidakop siya. Siguro ato makita ngadto lang nga part nga gidakop siya tapos mingon ta nga asa naman ang saad sa Ginoo. Pero kung atong padayon pagbasa ang unsa ang nahitabo, ato nakita diri nga diin gidakop siya pero nakita sa mga tawo nga wala siya sayop. So nahinluan og mas nakita sa mga tawo unsa ang kamatuoran, kinsa ang Dios, nahimo siyang oportunidad nga diin ang mensahe sa Ginoo mapaabot pa jud sa mga tao. So ato makita diri bisan unsa pa kabati ang atong kinabuhi or bisan unsa kabati ang sitwasyon nga naabot sa atong kinabuhi. Atong tugutan nga diin himuon ni siya or gamiton ni siya sa Ginoo nga mahimong oportunidad pod nga makita sa mga tao kung kinsa ang Dios sa atong kinabuhi. Kung nag-antos ka, nawagtangan kag trabaho o di ba ka nakay sakit, makaingon ta nga bati man siya. Pero how about ato ni siyang gamiton para makita nga malipayon gihapon ta tungod kay naa ang Dios, pagpakita nga diin lahi ta sa uban tungod kay unsa may sikreto nato nga malipayon ta, taliwala sa mga problema, taliwala sa pagsulay, taliwala sa kasakit, taliwala niining tanan, andi na atay mahatag nga rason. Ang rason agto na ta musud sa maong pag-share sa maayong balita tungod sa Dios nga naa sa atong kinabuhi. Andi nato silang sultihan, ganahan ka ba nga makaila ug makadawat sa mga Dios nga akong gialagaran? Then atong isulod ang maayong balita, pag-share sa maayong balita para makadawat sila sa maong kalawasan. Hinaot ni ini nga mensahe nagpahinumdum kanunay nato nga diin padayon ta sa pagpangalagad, padayon ta og support hilabi na sa ato ang mga missionary, hilabi na sa ato ang mga ministry, hilabi na sa ato ang mga tao nga gigamit sa Ginoo nga nag-share sa gospel, sa mga tao nga gigamit sa Ginoo sa pagpakaylap sa iyahang mensahe ngadto sa mga katawhan nga wala pa nakadawat sa maong kaluwasan. Ug salamat nga diin niini nga mensahe magapadayon kita. Okay? Way hunong-hunong o kung mabati man tag kabugnaw, mabati man tag paghunong, ayaw diha lang kutob. Bangon, barog, tapos padayon ta tungod kay naa ang Dios. Magampo kita.
Ginoong Dios nini nga taknaa, salamat o Dios sa mensahe nga among nadungog karon. Salamat sa kanunay nga pagpahinumdom nga ikaw ang Dios ang naa ka kanunay, naa ka o Dios nga wala mo biya sa imong makanakan. Ni bisan Ginoo nakita namo ang sitwasyon ni Pablo, dili lalim Ginoo ang iyahang naagian, nibati man siya og bisan unsa nga klase nga emosyon apan among nakita Ginoo unsa imong nga mensahe para sa iyaha nga dili ka naa ka kanunay sa iyaha, dili ka mobiya sa iyaha. Ug salamat o Dios ni kini nga mensahe. Amo pud nakita nga diin ikaw o Dios dili pud mobiya sa imong makanakan. Ikaw o Dios kanunay Ginoo nagatiman sa imong makanakan. Nagaampo ako Ginoo sa matag usa, hilabi na Ginoo sa imong makanakan nga diin sa local nga simbahan sa TLCC. Ikaw Dios padayon Ginoo maga-bless sa ilaha. Ikaw Dios padayon Ginoo padayon Ginoo og sangkap Ginoo sa ilang mga panginahanglanon. Ikaw Ginoo padayon Ginoo mag-aayos sa tanan nilang mga sakit. Ikaw Ginoo maghatag Ginoo og solusyon sa ilang mga problema. Nibisan Ginoo sa akong makaigsuonan karon nga nibati Ginoo og kabugnaw sa pagpangalagad, nibati Ginoo og kaning wala nay gana nga moampo, walay gana mo agtog simbahan, walay gana mo support sa ministry, walay gana mo share sa gospel or sa maayong balita. Ako Dios nagaampo Ginoo nga diin imong balang espiritu padayon Ginoo magahikap sa ilang kasing-kasing nga mobalik ang kainiton nga diin na ang kahangawa sa pagpangita sa imong presensya, sa imong buluhaton, sa pagsuporta para Ginoo sa imong buluhaton, para Ginoo sa ministry ug para Ginoo sa imong kahimayaan. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan, padayon ka Ginoo maga-bless sa matag usa sa tanang dalunggan nga naminaw karon. Ikaw Ginoo padayon maga-bless sa ilaha. Dalaygon ka sa walay katapusan sa pangalan ni Jesus. Amen. Pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw, sa bisan asa pangalan mo ibay